Iyay! Patrick, nganong gana lagi kami mo beer be Patrick. Dek, di ka pwede minum ng beer kay bata pa ka. Nadawat ng beer. Nganong inom magangat, di ba ka na mayo? Nangan ko, pangkatug naman eh. Gusto rin ka matog. Oo. Uban tagawas. Natagos? Nato na. Asam na mga musap sa gawas. Koyong na lang ko, dahil sigsawag ko. Tara, tara. Asal na, Trick? Nayuan na ni Trick. Kapoy na kayo. Hinga, gusto ka matog. Kapuyo na to ang imong lawas. Gusto ba ka matog? Oh no! Kapuya na ali. Layo na tiglakawan. Asa ba ito day? Nako, ako'y bahala niyo mo. Tara. Tara. Oh, ali diri. Pangkatong ni. Gusto ni Trick. Oh, gusto ba ka matog? Magbasket ta. Oh shit! Oh shit! Yan, skip eh. Kuya Patrick, ang tingata na. Oh no! Ato ka? Oh, wala pa. Ano tubig eh? Ako na ganita. Mayroon kang tubig. Asa tayo ng tubig? Sabay. Mau din yung pagkatuging wingon eh. Nga naman ko ng teknik sa mga bata ko. Pwede na. Tubig eh! Tubig ha? Awa na eh. Ay, tubig! Huwag ganito ko! Oh no! Karon makainom na di ka gas. Wah, mga tawag lagi ka lagi. Oh no! So ang ilong duwangga nimo. Oh, tubig ko. Oh shit! Oh shit! Oh no! Iyay! Oh no! Iyay! Alam mo man, buwak ni. Datog lagi ka lagi. Inom pa mo gas. Oh shit! Oh.